Mga sakyanan, ilabi na ang mga truck nga nalambigit sa disgrasya ug na-impound sa plaza sa Talisay City Hall, ipakuha na sa City Toda sa kapulisan kay gamito na ang plaza. Niyang detalye sa report ni Femery Dumabo. Napuno na sa mga sakyanan ng plaza sa Talisay City Hall apan dili tungod sa gipang parking kundili sa na-impound nga mga sakyanan nga nalambigit sa mga disgrasya diin sagad mga truck. Gumikan niini nakiginabi si Joy Tumulak, Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority. Sa hepe sa Talisay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Randy Caballes. Dagko urbani, apil na ini ang katong mga dump trucks nga nakadisgrasya, nakapatay, no? Aron makig-coordinate ngadto sa ilang provincial police office asa kaha ang posibleng kabalhinan ining maong mga sakyanan nga na-involve og bangga kay ang area nga ilang nahimutangan karon sugdan naman sa pag-develop. Mato di Caballes, wa gyud sila luna nga kapahimutangan sa maong mga sakyanan. Hinuon pangitaan nila kini og paagi. Mato di Tumulak, gihatagan na lang sila sa city government og hangtod sunod bulan aron makuha ang mga sakyanan. Kay sugdan na sa pag-develop ang plaza aron mahimong skate and family park. Samtang sa session sa City Council ganihang buntag, gipasar na sa first reading ang katukuran sa komitiba nga maglangkob sa auction team. Ang auction team tukuron alang niadtong kapino sa kagatos ka mga motorsiklo nga na-impound usab apan tungod sa traffic violations. Na-impound kini 5 ka tuig pataas na. Unya ang ato ang head sa ato ang auction committee, ang chairman ini ang city mayor, unya ang members si city toda head, unya city legal officer, city engineering and city general service officer. Mato di Konsehal Caballero nga gimanduan sila ni Mayor Samsam Gulyas nga dalion ang auction aron mahawanan na ang plaza. Oban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.